kagagapon ng Diyos, iningan ngayon, nagadoon kami sa iyong tulungas. Ako kilagin mo sa akong pagalingon, wala bisarang mahimo kung wala na. Lord, una sa tanan, pasalamat kami sa akong masalan. Sa punahuna, sa pulong, sa pulang. Salamat Ginoo sa imong saan, na kami udool kanimo andam kaw dawat sa mga kapasayloan sa among kasalanan. Lord, thank you God ini nga oras. Ngayong katawhan, kadungay panahon oras sa pagtawag, pagsimba, pagdayeg diha sa imong buhing ngalan. Ginoo kamo nga pagampo diining orasa. Among giampo o Dios kung kaigsuunan namo nga tuwa dito o Dios sa Cebu. Na kanila Ginoo karon ang mga pagbati o Dios nagilit na lit. Ako pagampo o Ginoo nga ang matagusa nga makainda kayo o Dios. Pinaagi sa mga tao na bisita kanyo. Pinaagi o Dios sa imong saad nga niingon ka gigugma sa Dios ug gigug kalibutan ug gihatag mo ang imong bugtong anak ug kanang gugma o Dios mapabati masindati nila sa mga tao nga nagabisita o nagadala sa gugma nga nagapakita nato nila. Ako pagampo sa Dios sa among makaigsunan kaniya karon nagkalain Ginoo ang matagusa nga mga panginahanglan. Nagkalain Ginoo ang katagusan na naa Ginoo sa panahon nga nagkinahanglan kami og kaayuhan sa among mga paglawas. Lord, anaa din karon anaa Ginoo ang nagbati og naay balatian. Naa din karon kauban namo nga anaa o Dios sa mga maintenance. Naa din kauban namo karon o Dios. Nagkinahanglan kanimo Ginoo ang may kaayuhan ug kanimo lamang wala na yan. Sa ngalan ni Jesus, Ginoo ayuha sila. Sa ngalan ni Jesus, tagbuha financially ang ilang kinahanglan. Salamat sa imong saan. Kabisan ko sa ang pangayon sa imong anak. Matag sa karon ba? Panalangini ang matag negosyo. Panalangini ang ilang mga trabaho. I-bless Ginoo ang matag pamilya na representahan na niya karon. Ang aming pag-ampo Ginoo nga pabuhat ka sa ilang pamilya. Salamat Ginoo sa imong kamaanan kanunay. Among pag-ampo mga estudyante, kolehiyo, nagmasteral, high school, elementary, ug tanan Ginoo nga nagasulod sa tulungan. Ang ako pag-ampo nagaing kaalam ug hibalo ang matagusan. Makalampo sa ilang mga pagtuon. Panalangini magginikanan. Nagkini ug madamla o ipaglaon diha sa ilang pamilya. Nag-pray ni Lord sa mga nagtrabaho na. Nagaing sila gugma, pailog. Kaliman sila mga panarbaho. Nag-pray ko Ginoo na matagsulog nila sa opisina. Nagsayon ko Ginoo kay ikaw ang Ginoo uban nila ug makita diha sa ilang matagusan. Ang Espiritu sa gugma, pagserbisyo, manaka sa matagusan. Salamat Amahan, niningi kayo. Sa mamalandong kami sa imong mga pulo. Ang ako pag-ampo, Ginoo, ang kining amo, Ginoo, kasing-kasing, ablihin. Ang among sanabutan sa pagsabot sa imong mga mensahe. Panalangin ni Ginoo, ang imong ubos nga lagan. Samtang siya magabakbat sa mga pulo. Ikaw, o Diyos, magahatag ng daan sa panalangin. Kung salamat Amahan, samtang kami maminaw. Mamati sa imong mga pulo. Tugutin Ginoo, napamaulit kami. Mabalo na mo ang imong mga pulo. Dalay kong Ginoo sa mga katapusan. Ang mga pag-ampo Ginoo, isalig na mo diya kanimong tanan. Ang among Thanksgiving na celebration, salamat sa pagbubo niyong panalangin sa mga pamilya. O Lord, salamat, nagtili kami Ginoo mag-uuro ka balaka kaysa diha ang imong panalaginan. Ginoo, ang tanan magkakaon. O Diyos, balaana, panalanginin ang matagusan. Bisan pa o Diyos, ang among Ginoo, mga leader, disciple, ini ang simbahan. Thank you for the wisdom. Thank you Ginoo sa matag-usa-usa nga kini ang ituhan nga gikan kanina. Bless kami tanan gikan sa gamay mga bata, mga batanon, mga yang adult, bisan pa Ginoo mga ginikanan, mga senior citizen. Panalanginin kami Ginoo sa mensahe karon. Kini among pag-ampo pagpasalamat
Tungod sa ngalan ni Jesus na among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Alang sa noon tayo sa offering, diri makita sa Malakay 3:10. Dadang tibuok nga ikapulong ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito. Sulayi ko makita ninyo ang ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubog kaninyo sa madagayaon gayon ang mga panalangin. Atong mawito na ang buhatag sa kalipay. Madagan magpagsulay sa kinabuhi. Nagpadayon magyapon siya sa pagkamalipayon tungod kay tinuod ang iyang kasing-kasing lahat ng Kristo, and it will spread. That news will spread ngadto sa mga wa magkaila sa atong Pilipinas. Gratitude makes faith attractive and believable. When people say thankful believers, they become curious about their source of joy. Ako bang tao matingali lang, nganong malipayon man na siya, daghan man kay problema. Nganong mag-smile man gihapon na siya na naputos na siya, Utsan. Bisag ibalik-balikan na siya, kolektor, malipayon man gihapon, bisag na it's because na kay source of joy. Na kay source of joy. Ang imong kalinaw, ang imong kalipay, naka-put up na ba? Kumbaga, naka-big it na diya sa kang Kristo. Mo nang makaingon ta, bisag dagdag problema sa kinabuhi, tungod kay nakagamot na diya sa kang Kristo, mapasalamatan na kinabuhi, it is the source of your joy. Diya nagpanukan ang imong kalipay, ayaw kalimot pagbayad sa utang. Aron makumpleto ang kalipay. Ano na special ka ngayon siya? Practical application, I mean. Instead of focusing on problems, instead ang mata ko sa maglantaw sa kabugaton sa kinabuhi, testify about God's goodness. A grateful testimony can be the spark that lights faith in someone else's heart. Nag-iwan siya, testify about God's goodness. Ipakita, ipadugog, unsa ka maayo ang Dios sa imong kinabuhi. I-testify unsa siya ka maayo. Tungod kay kanang testimonyo sa kinabuhi, posible nga may mo ng spark dito sa kasi imong katakaw nga nalulod sa problema. Ang kamaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi o nakita sa imong isip katao, mahimo ng testimonyo nila aron makita nila nga adunay Dios nga imong source sa ilahang kalipay o kalinaw. And lastly, sa katulong nga bahin rin siya, gratitude inspires commitment to disciple-making as a lifestyle. Disciple-making in Matthew chapter 28, verse 19 to 20. Kung sa iniyon sa pulong sa Diyos, go and make disciple to all nations, baptizing them. Ang sugo sa Ginoo, ang kumantip sa Ginoo, sa matagos sa Ginoo, to go and make disciple. Mantik ba? Actually, masakitan kami ini. Ang simbahan kuno, nga wala nag-disciple sa dying church. Maintenance lang na. Ang simbahan kuno nga wala ang tubo, wala managan in number, is a dying church. Tinood? It's a dying church naman. Wala man nanaghan. Ang tinood nga
nagtubo ko ng simbahan, managhan. Si ato pa, kung mag-prayer meeting tayo, kita-kita na balik-balik prayer meeting. Pag tinanawa na ta kada Merkulis, kita-kita na. Usahay na ko naman, dahil Diyos kayo siguro eh. Kaya usually nag-focus na sa kanabang being faithful, being honest, being good. Wala ka nag-focus sa number na kinahanglan na ito ninyong managhan. Sakit pa malanungon, but this is the reality. Ang simbahan na walang managhan in number. Accordingly, sa dying church. Pero kung nagtubo tayo in number, we grow in faith. Makaingon ta na kita tong simbahan nga gi-bless sa Ginoo tungod kay ni daghanon ta accordingly. Go and make disciple to all nations, baptizing them in the name of the Father and the Holy Spirit. Buhat sila nga akong tinunan. Buhat sila nga akong mga kumbaga magtutulo pag-abot sa panahon kay kami nga mga pastor. Dili man ni magbintin as pastor. Manudlo, aron sila manudlo, aron managhan. I hope and pray ang movement sa Ginoo padayon sa sa kinabuhi. Tungkol kay we're considering the number, the church member. But nevertheless, kinahanglan mag-focus na ninyo mga kaigsuonan diha sa kinabuhi nga nagmapadayonon sa pagkuwat sa mamuludan sa Diyos. Amen? Make disciple-making part of your lifestyle. Share the gospel with gratitude. Mentor others with joy and see multiplication will happen. Ako palikon, make disciple-making part of your life. No? Part of your life, be it as a lifestyle. Share the gospel with gratitude. Mentor others and see multiplication will happen. In conclusion, so how does gratitude multiply disciples? Gratitude creates joyful fellowship that draws people in. Ang pagkamapasalamaton igsuon sa imong kasing-kasing mo ay hinungdan mo ay keep aron ang mga tao magpaduol diha sa atong buhi nga Dios. Ikaduha, gratitude produces contagious faith that spread the gospel. Ang pagkamapasalamaton makatakod na sa imong isig katawo. Kung ako magpasalamaton, possibly ang ako isig katawo magmahimong magpasalamaton usab. Ang gratitude inspires commitment to disciple making as a lifestyle. No? Disciple making, we will be doing this. Disciple making ang tudlo pagsampulong sa Ginoo as a lifestyle. Kanabang mo'y atong rule, primary rule sa atong kinabuhi. And a grateful church is a multiplying church. Pasalamat ng mga kasing-kasing, pasalamat ng kinabuhi sila itong mga grupo sa mga magtotoo ng mudaghan diya sa panalagay sa Ginoo. Dalay ko ng Diyos ng kabutagan. Pastor Bada for the closing prayer. So, okay, so coming on celebration, let us make our Thanksgiving celebration na may influence sa ulan. Amen. No, because we are thankful to the Lord. Wala na ito natagib ngayon ang yawang pagpunta. Because when pagpunta, we are giving place sa Malakay. Let us consider yan ang important nila siya. Aside ko, one direction na ginamang isuman. Bisa kung sa imong kahimtang, bisa nang lisod-lisod ka, kung kaya na kayo dinusin kinabuhi, mapasalamat ko ng yun gapon ka. Wala kayo option para makasidong na nato ang Ginoo. Ginoo nato na iwasan na nato kung magpagulbol. Kung magpagulbol ka, ma-prevent ang pagsalig sa mga tao ng doon sa Ginoo. So let us make our celebration, Thanksgiving celebration that will influence. Kasi pwede mo na doon ang imong mga silingan, join the time sa ating celebration. One way of influence. At ito na ay tingnan. At ito na sugat. How great thou art. Ito tayo ng mensahe. My soul, my Savior, lies today. How great thou art.
Father. You are really a great God, Lord, sa among kinabuhi. Lord, salamat Ginoo. Nga among kinabuhi imo mapasalamaton. Aduna kanay epekto, aduna kanay resulta. And in the opposite side ko ng among kinabuhi, magulbulan, aduna gud po na resulta. Father God, salamat Lord. Nawalan namin ang kinaya, nianang duha, ang kinaya, Father God, ang among kinaya o sa langyon, ang kinaya namo ang pagkapapasalamato no matter what. Dili nagagad sa kahintang sa among kinabuhi. Kung naroon na may mga problema, thank you, Father God, na ang imong word nag-encourage ka namo. Everything in thanks. Katanang panahon kami mapasalamatan. Whatever type of panahon na naaming Ginoo, Lord, ang among kasing-kasing pagapadayon sa Panginoon, galayon ka, pasalamatan ka sa tanan ng mga panahon. Thank you, Father God, and bless, Lord. Aming celebration sa Thanksgiving, Lord, nag-aampo mi na piling na selebrasyon ang Panginoon. Somehow, mahigong galang ito. Aron, mag-bless ang uban ng mga tao. Kadiin na among maibitar, among madalalanan natin. Thank you so much, Father God. Kasilungan ka na mo, kasalamatan ka na mo kung sa imong palaginan tayo. Next Sunday, Father God, among expect, Lord, ang kanipay, ang kadasig, Father God, magapadayon sa paglihok, sulod sa among kinabuhi. Kung Lord, Lord, na nangadlaw, kami magkasugat na po kanimo. Papaulihan kami imo, Lord, uban sa imong grasya, uban sa imong pugma, uban sa balang espiritu na magapadayon sa pag-ikupan. Laikon ka,